Dear Papa Joe, itago lang ko sa pangan nga Leonie. Sugdan nako ang akong istorya sa akong kinabuhi dihang tuig 1996 to. Buwan to sa Agosto. 10 years old pa ko ato og naapa ko sa grade 3. Adlaw to nga Sabado ug nagkagubot na sad sa muang gamay kayo nga panimalay. Nabatasan na gyud nako nga kung magkagubot na gani sa amo, muikyas dayon ko, mudagan ko. Hantod nga maabot na lang ko sa sapa nga duol sa amo. Pero katong adlaw, wa ko madayon nga to sa sapa. Human ako nakit-an ang usa ka batang lalaki nga kauban ni Lolo Turing. Ilawom sa dako kayong punuan sa kahoy. Ang gibuhat nako, nitago ko sa luyo sa dako kayong kahoy. Sikreto ko nga nitan-aw nila. Guwapo ug puti manggod ang bata. Ug maupay pagkakitaan nako niadtong panahona. Ug diha dayon nabantayan sa dako ang dako kayong awom niya sa hamis kaniya nga ngabil. Cute kay siya. Nohonaan ako nga siguro bisita lang siya ni Lolo Turing. Ug ako sang nabantayan nga murag dili gyud ni siya apo ni Lolo Turing tungod kay ang mga apo ni Lolo Turing ako namang nailhan. Umalang sa maisan ang nagpatunga sa balay namo ni Lolo Romeo. Mao nga nagtuog yun ko nga bisita lang itong bataa. Diyan ako nakitaan siya nga ni Barog, gikan siyang paglingkod, nihangad siya sa punuan sa dakong kahoy. Nalingaw ko nga nagtanaw niya. Kay iyaha magugi-istoryahan ang mga langgam. Nahimuot kayo ko sa istoryahan sa maglolo. Mao nga akong gibuhat, mao nga nipunit ko og bato ug gibato nako ang langgam nga iyang giistoryahan. Kaso, wa maigo ang langgam sa bato ug dito naigo sa sanga ug nibanda nga to sa bata. Sa dughan niya napunta ang maong bato. Dili man sad ingana kakusog ang pagkaigo sa bato nga to niya. Mao nga wa siya masakiti. Pero nakit-an to ni Lolo Turing. Dungan sa pagsyagit diri kanako ug didto nidagan ko. Padung nga to sa sapa. Kaya nasayod ko nga kasab-an gyud ko ni Lolo Turing. Nagduwa-duwa ko nga naginusara sa sapa. Pero wa mawa sa akong una-una ang maong bata. Dihang niabot ang Lunes. Nahinganghan na lang ko dihang ako nakit-an sa klase ang bata nga ako ang naigo sa bato. O dihang niabot ang among teacher, iyang gipailaila ang maong bata. Si Pedros kuno ang iyangan o sa ka-transferee. Gipabarog si Pedros at ubangan kanamo o gipalaila niya ang iyang kaugalingon. Na-shock na lang mi tungod kay sa pinulungan nga English niya gi-introduce ang iyang kaugalingon. Namakpak dayon ang mga bata nga nagtanaw niya tungod kay maayo kay siya musulti. Pero ako, wa ko mupakpak. Mura ko og nauehan niya og naartihan sa iyang style. The way siya nga musulti. Mura siya og bayot. Nagsugod na ang klase, ang diskasyon, pirmi siya nga mo recite. Ug ako sang malilian sila si Honali o si Dexter niyatong panahon na. Nasayod ko nga dili sila okay. Sila si Honali o Dexter. Tungod kay nagkuntisay ni sila sa pagka first honor. Nasayod ko nga kabado sila diyang niabot si Pedros. Pagka-recess niya na, gituyo gyud nako nga banggaon si Pedros. Ayon ako siyang gikasab-an. Ako pa siyang gitawag nga tanga. Pero matod pa niya wa kuno ko niya makit-i. Nagsorry pa siya. Og didto nalipay kay ko tungod kay murag madugangan na sad ang mga classmate nako nga ako ang sungugonon. Sa among classroom o klase, ako na gyud ang pinakabusit tan-awon sa akong mga classmate. Ako ang ilang gikahadlukan. Si Nimrod, kaedad nako, pero mas dako siya o gwapo. Crush nako siya, tungod kay buutan man sad siya. Pero diyang iyang giaway si Leslie, nga crush niya, nag-apil-apil ko. Ako, nga ang batasan dili mo atras, mo na nga gipatulan nako siya. Abi na kong idayon niya ang iyang sukmag diri sa akong naong. Maayo gani kay wa. Pero gibaharan ko niya nga kung usbon ko nun ako nga akong style, kulatahon na jud kuno ko niya.
Og sukad niya tuwanan nako sa dawaya si Leslie. Di man guginahan nga masuko ka nako si Nimrod. Maski pagani galagot ko ni Leslie. Tungod kay nasuya ko niya, tungod kay siya mo'y gusto ni Nimrod, gipug nga na lang nako. Ako na lang siyang tabisan para maglagot nako si Leslie. Maayo gyud ko nga manungog away, Papa Joe. Bugno, sinagpaay, maski pagani sinukmagay og pinatiray, pwede ko ana. Naanad na mangguguana sa mong balay. Ing ana manggudmi nga man nag-igsuon. Sige lami og pag-away. Labi na og wa ang ako mga ginikanan. Daghan manggudmi nga man nag-igsuon. Kaduha ka higayon nga nagminyo ang akong papa. Mao nga di mi magkasinabot. Og dili sa nako batasan nga magpadaog-daog. Musukol ko maski pagani sa akong mga kuya nako. Kasagaran, masagpaan ko o makulatahan ko, pero di ko muhilak. Mupunit lang kog bato, o maski unsay ako magunitan, para maoy ako mahampas ilahang mga naong o sa ilahang mga lawas. Dayon, mudagan dayon ko nga to sa maisan. Mao bitaw nga, murag nanggigil ko ni Pedros usa ka adlaw. Nakit-an ako na dunay mga tao atubangan sa balay nila ni Honali. Nidagan dayon ko dayon para makiisyoso. Nakit-an ako nga naghigda sa yuta si Lolo Turing. O si Pedros naasa iyang kilid og naghilak. Naasad sa duol nila si Noy Enrique, ang anak ni Lolo Turing. Natag-anan na nako nga murag gipasakitan na sad ni Enrique si Noy Turing. Nahinganghan na lang ko dihang ni tikang og nagpaduol si Noy Enrique paduol ngadto kang Lolo Turing. Dayon kalit niya nga gipatiran si Pedros. Nalagpot si Pedros kilid ni Lolo Turing. Nakakita ko nga dunay bato tapat kang Pedros. Punita na! Ibato na siyang naong! Hunghong pa na ako nga pinasyagit sa akong kaugalingon lang. Tungod kay nasuko og naghisapot ko nga nagtanaw sa gibuhat ni Enrique. Pero ang gibuhat ni Pedros, nihilak siya. Wala lang gibuhat kundi nihilak pag-ayo. Nisamot ko og kasapot og kalagot. Bayot yun ka! Bayot yun ka! Mao niya ang akong gisulti niya. Kung ako pa nimo, gipunit na nimo ang bato. Dayon gihapak na nimo snaw nga ng bagagnaw nga si Enrique. Ang mga istorya sa taga-amo, tanang anak kuno ni Lolo Turing na suko kaniya. Gawas na lang kuno sa amahan ni Pedros. Well, si Pedros, apo gyud ni Lolo Turing. Nagtubo nga to sa balay sa gupanan si Pedros. Sa mga madre, maoy naggam niya. Mao siguro nga bright siya sa klase og buutan. Kaniadto daw kuno, si Noy Romy maoy paboritong anak ni Lolo Turing. Dihang may kaya pa ni sila. Matuman jud kuno ang gusto ni Noy Romy tungod kay bright kini siya. Mao nga sa syudad kini siya gipa-eskwela og college. Pero tungod kuno kang Noy Romy, hinay-hinay nga napurdoy si Lolo Turing. Nakahuman man sad og pagtungha sila si Noy Enrique. Og si Noy Romy sa iyang bahin, nagplano nga mo abroad sa Amerika. Mao nga gigastusan kuno pag-ayo ni pagbalik ni Lolo Turing. Pero wa daw madayon si Noy Romy sa States. Kalit daw nga nausab ang interest ni Noy Romy ngadto sa farming. Maski pagay kuno commerce ang kurso nga nahuman nini. Kay mao di ay ang interest ra gyud nini mao ang yuta ni Lolo Turing. Kalit lang daw kuno nga giprinda ni Noy Romy ang mga yuta o kalit lang nga nahanaw. Nagkasakit kuno ang asawa ni Lolo Turing o kinahanglan nga mada sa syudad para matambalan. Wa daw mahitabo to tungod kay wa na sila'y kwarta. Wa na sa sila'y yuta tungod kay giprinda ni Noy Romy. Wa na sa kuno sila'y panlukat. Hangtod nga namatay ang asawa ni Lolo Turing na wa mapatambali sa maayo kayo nga hospital. Si Lolo Turing maoy gibasol sa iyang mga anak. Di kuno siya mapasaylo sa iyang mga anak. Gipugos pagkuha ni Noy Enrique ang dakong balay ni Lolo Turing. Nagtinabangay kuno silang tulo ka man nagigsuon para malukat ang yuta nga giprinda o kini ilang bahin-bahinon.
Si Lolo Turing na ang nidesisyon nga muhawa sa dako kayong balay. Nagtukod siya og iyang kagulingon nga balay, gamay lang kini. Gitukod kini sa likurang bahin sa balay nga nasunod ni Noy Enrique. May usa ka madre daw kuno ang niabot og gipangita si Lolo Turing. Ang katong madre igsuon kuno sa babae nga napamabdusan ni Noy Romy. Og ang katong bayhana namatay. Human gipanganak si Pedros. Mao nga si Pedros dito nagtubo sa madre. Pero ang madre kinahanglan na moadto sa Roma para adto na dito nga moserbisyo. Mao nga gipangita sa madre ang amahan ni Pedros, pero wa na nila makaplagi. Tungod kay taud-taud na sa kini nga nahanaw. Si Lolo Turing mao ilang nakit-an. Mao nga si Pedros diri gibilin kang Lolo Turing. Si Pedros buutan nga pagkabata. Bright, guwapo, pero mahinhin kung mo istorya. Mao na nga daghan kayo nakasulti nga bayuton siya. Kung naglagot manggay ko ni Pedros niyatong panahon na, tungod kay talawan siya. Sa tanaw pa nako di siya kamao musukol. O nga kung kalagot niya, harap-harapan akong gipakita niya o gipa-feel niya kada adlaw. Mao na nga kada adlaw mabwisit gyud si Pedros diri kanako. May mga kauban ko nitong panahon na para among sungugon og bisito ng adlaw ni Pedros. Sila si Caroline, ang muse namo, si Honali nga usa ka first honor sa una, first degree cousin ni Honali si Pedros. Tungod kay anak si Honali ni Noy Enrique, nga tiyo sa ni Pedros. Pero hate sa kaayo ni Honali si Pedros. Tungod sa mga daghan nga mga hinungdan. Ang pinakauna niya nga nasapawan na ni Pedros si Honali sa class standings. Tungod kay bright good si Pedros. Si Dexter sad, nga kaaway sa una ni Honali sa first honor, lahi sad ang gibuhat niya. Iyang giamigo si Pedros. Pero dili man sad pwede labanan ni Dexter si Pedros. Tungod kay talawan sad si Dexter. Daot pagyod og putot. Maski third honor na lang si Dexter niya itong panahon na, dihang niabot na ang closing. Tungod kay kang Pedros na napaduong ang first honor og si Honali ang second honor, dihang grade 5 na mi. Si Honali na sad ang nahimong third og si Dexter ang second. Si Pedros pagyapon ang first. Og nasayod ko sa punto nga samot nga naglagot si Noy Enrique nga to kang Lolo Turing. Og kang Pedros tungod kay naitsepuera na si Honali sa highest honor sa among klase. Daghang mga higayon nga makit-an ako nga awayon gyud ni Noy Enrique ang maglolo, si Lolo Turing og si Pedros. Pero nagpadaog-daog lang sila. Di ko ginahan og ingana nga mga tao. Kana mga tao nga magpadaog-daog. Mao bitaw nga usa ko sa mga tao nga nagpabatyag kang Pedro nga mudaog-daog nila. Diyang grade 6 na mi, adlawng Sabado to. Nitaas na si Pedros niya itong panahon na. Taga-abaga na lang ko niya. Nakit-an ako siya sa may sapa nga namasol. Ang akong gibuhat mo nga gahinay-hinay ko nga nagpaduol nga to niya. Hangtod nga niabot ko sa iyahang luyo ug ako siyang gipatiran ug nahug siya nga to sa tubig. Nikatawa ko pag-ayon niya itong panahon na ug ako siya nakit-an nga naglagot siya. Mao to'y naganahan nako niya itong adlawa. Dihang nakit-an ako siya nga nasuko. Mao nga naghuwat ko nga iyaha kong sulngon. Ako pa siyang gibabagbabagan o gialialihan sa kong lawas. Pero nangandam ko, basin di ay iyaha kong pasakitan. Kaso, lahi ang gibuhat ni Pedros. Gigunita niya nga akong naong, dayon iyahang gihagkan ang ako ang ngabil. Nakuratan ko, Papa Joe, o guwa na ko makalihok. Pagkahuman niyan to, gitukmod na ko siya, o nidagan ko padung sa mua. Kaso, samtang nagdagan ko, mura ko guwa sa akong kaugalingon. Wa ko masayod sa akong gibati, kung unsay gihatod atong hawak ni Pedros diri kanako. Dihang gikapoy ko, nilingkod na lang ko ilawom sa dakong punuan. Dayon gigunita na ko ang akong mga ngabil.
Nahibong lang gihapon og ngano ka to? Nganong ako man siyang gidaganan? Nganong wa man ako siya awaya? Nganong murag nakagusto man ko sa gibuhat ni Pedros kanako? Ang mga hawk ni Pedros niya itong panahon na maoy hinungdan. Nganong nawad-an ako og gana nga awayon nako siya. Murabag di nanong ko ganahan nga makakita pa niya. Kung naa siya, sa lain ko mutan-aw. Niya itong panahon na mautoy pagkat-on ako nga mauwaw. Murabag kinahanglan nga tarungo na nako ang akong kaugalingon. Tungod kay nagkadagan ako. Dili man tuod kalit-kalit pero mautoy sinugdanan nga nausab ko. Gilikayanan nako ang akong pagkapalaaway. O dili na kaayo ko mubusit sa ako ang mga classmate. Labi na nga to kang Pedros. Mo na nga one time, nabantayan na lang nako nga nakatutok ko niya. O kung makatutok sa siya diri kanako, mura ba og kalit ko nga mauwaw. Pila ka adlaw sa dili pa among graduation sa high school. Problema ko kung unsang sanina nga akong isulob. Di man gud mo palit si mama kay wa may kwarta niya tong time. Mo graduate na miya ato, kauban ang ako ang kamagwangan sa high school. Ma-imagine pa nako ang sinina nga gisulob sa mannequin sa usa ka dry goods store sa amo ang lungsod. Pangandoy nako nga makasulob kog ingato nga bestida. Unta, ingani ang akong sulubon pag graduation. Kaso hanap nga mahitabo. Mas gusto pa nako nga dinalang mo attend sa maong graduation. Total, di man sa ko honor. Maski special awards, wa man ko. Siguro, kung may award ko, mao na ang award sa kusog nga mamulabog sa eskwelahan. Mao na i-award diri kanako. Usa ni sa ako ang mga gibasulan niadto. Naunahunaan pa nako nga na ako si mabaw sa dako kayong bato nga naa sa kilid sa sapa. Samtang nagsudong sa palubog na nga adlaw, matud pa nako sa akong kagalingon. Unta, nahimo kong buutan kaniadto. Unta, kugihan unta ako sa akong pagtuon. Gabi na, uli na, napalingi ko. Diyang dunay ni tingog sa akong luyo. Si Pedros, mao nga kalit nga giayon nako ang akong paglingkod. Nakasmile siya nako og dayon iya akong gitaparan. Nausab na lagi ka. Mao ni ako nadungog gikan niya dihang nilingkod siya sa ako ang tapad. Wa ko mo tingog. Kabaw ka, nindot na imong gibuhat, Leonie. Wa man sa kay makuha kung pirmi lang ka magpa-bad girl. Matod pa niya diri nako nga murag na kuryente ang akong lawas diyang giagbayan ko niya sa makadiyot. Matod pa niya nga ipadayon lang na. Mas nindot ang imong kinabuhi kung magpakabuutan ka. Bantayan ka pirmi ni Lord tungod kay buutan ka. Wa ko masayod kung unsa ang akong gibati niya tong panahon na. Mura ba og nindot kaayo ang feeling nga nagkauban mi ni Pedros. Kaso lang, kalit lang nahimong masulubon ang mga panghitabo dihang nadungog nako ang iyahang gisulti. Gipangita gyud ka, Leonie, tungod kay mananghid unta ko nimo. Muhawa na magugod diri. Matod pa niya, og didto napatutok ko sa gwapo kaniyang naong. Asam day ka padung. Ambot lang kang lolo. Basta matod niya nga kinahanglan lang kuno mi nga muhawa diri. Matod pa niya. Wa na ko tangtanga nga akong pagtutok sa iyang naong. Tungod kay gusto na ko nga matagbaw ang akong mata sa pagtutok sa gwapo kaniyang naong. Ang nindot kayo niya nga mata, ug ang taas kayo niya nga ilong, ug ang puwan niya nga ngabil nga dunay dako kayong awom sa iyang upper lip. Mingawon ba ka kung wa na ko diri? Pangutana pa niya. Ug dito akong giundang ang pagtutok ngadto sa iyang naong. Pero mura ko og nikyuot dihang gigunitan niya ang akong mga kamot. Ug matod pa niya nga, kabaw ka, Leonie. Di gyud ka makalimtan. Matod pa niya.
O gibuy-an niya nga akong kamot ug dayon iya na sa kong giagbayan. Katong iyang pag-agbay nako, mao to'y nagpaduol sa akong lawas ngadto niya. Wa ko makasabot sa kong kaugalingon ni atong panahona. Mura ba og gusto ko nga muhilak. Pagkahuman niya to, nibarog siya og nihawa og nilakaw palayo. Og dito wala na ako mapugni ang akong mga luha. Wa ko makasabot nga nung nihila ko. Pero gigukod na ako siya. Nismile pa siya, samtang naghuwat na ako. Og sa dihang naabtan na ako siya, ako siyang giagbayan. Nganong nihilak man ka? Pangutana pa niya diri nako. Magkakita pa kita pagbalik? Pangutana pa nako niya. Kung padayon ka nga magbinutan, sigurado ko na magkakita pa ta pagbalik, Leonie. Nilabay ang mga pila ka mga adlaw. Daghang mga adlaw og tuig. Hangtod nga nakahuman ko og high school. Nakabatyag ko og gugma sa lain-lain nga mga lalaki. Pero wa ko makipagrelasyon. Ang ako lang, mga tago-tago nga gugma. Pero nasayod ko nga mahanaw rani. Nag-working student ko para makapa-enroll ko og second year, computer course. Nahuman man sad nako kaluoy sa Dios, ug akong giablihan ang akong kasing-kasing sa usa ka lalaki, si Noriel, usa ka security guard. Siya ang pinakauna na akong nga relasyon. Pero wa mi magdugay tungod kay dili siya patas diri nako. Gihigugma nako siya, pero doon na siya laing gihigugma. Ug dito wa ko malipay sa akong kinabuhi. Tungod kay samok sad sa among balay. Samok pa ang akong kasing-kasing, samok pa ang akong unahuna. Dito na kauna-una ko nga mupalayo lang sa. Hangtod nga nakaabot ko sa syudad. Sa usa ko ka hotel nga nakatrabaho isip clerk. Ug dito ako naila-ila si Victor, usa ka room boy. Doon na may tinaguan nga relasyon. Tungod kay bawal nga magkarelasyon ang duha ka mga trabahante sa maong hotel. Pagkauna, dili ing ana. Kagrabe ang akong gugma nga to kang Victor. Tungod kay kulit sad siya nga pagkatao. Pero wa magdugay, ako lang gyapon siyang gisugot. Maski delikado ang among sitwasyon, kay pareho mi nga matangtang sa trabaho kung mahibaw-an. Kaso, tinuod yun siguro nga why sikreto nga di mahibaw-an. Kalit mi nga gipatawag sa amo ang office sa among manager sa hotel. Apil pagani ang anak sa tag-iya o giistoryahan mi. Istorya nga taud-taud sad o paghatag sa amo ang katapusang sweldo. Nataktak minduhan ni Victor sa trabaho. Sakit kayo ang akong dughan niya itong panahona samtang galakaw mi palayo sa mong hotel diyang giagbayan ko ni Victor. Diha-diha kalit naong gitangtang ang kamot ni Victor sa akong abaga. Pero matod pa niya. Di man kinahanglan nga magtago ta, Leonie. Pwede man ta nga di mo trabaho diri. So okay ra nimo nga nawad ang tagtrabaho? Matod pa nako. Naay daghang kabalhinan diha oy. Ikaw, kung gusto ka mauban nako. Asa? Sa Lapu-Lapu. Na ako igagaw ditong katrabaho sa ka hotel. Unya nagkinahanglan sa sila og kanang mga tao nga doon na experience sa hotel. Pwede ta didto. Lapu-Lapu layo man to. Dool ra na oy. Ang importante nga magkauban lang gyapon ta. Og dito napatuto ko sa naong ni Victor. Wa pa kay ko makailan niya. Pero ginahan ko nga mutuon niya. Sige Victor, mauban ko nimo pero kadit sa nasayod bagug ka kung asa ta padung? Nakaadto na ka didto? Wala pa pero kamawa man sa kumubasa. Dili ta masaag oy. Ug mao to ang nahitabo, Papa Joe. Naabot mi ni Victor dito sa Lapu-Lapu. Pero sa hotel nga trabahuan unta namo nga naa ang iyang igagaw nga si Jimmy, usara di ay ang gikinahanglan. In other words, wa ko makasud og trabaho. Napugos na lang ko pagpangita og boarding house kung asa kumupuyo, samtang nangita pa ko og trabaho nga masudlan.
Stay in manggod kang Jimmy si Victor sa maong hotel. Daghan ko gi-applyan niya tong unang duha ka adlaw sa pagpangita na kong trabaho. Pero gidimalas ko, wa ko madawat. Hangtod nga gi-text ko niya, Victor, muadto daw ko sa hotel, doon ako ni trabaho para nako. Abi na ko nga dunay bakante nga posisyon sa maong hotel, pero nasayop ko. Lahi nga trabaho di ay, katabang. Ang nindot, foreigner ang akong among lalaki nga naka-check-in dito sa hotel. Kauban ang iyang asawa nga Pilipina. Og niya tong higayuna, diha-diha giuban ko sa magtiayon silang bag-o kaayo nga balay nga pablisingan pa inig sunod adlaw. Gawa sa duha ka katabang, bali ako ang head sa mga katabang, tungod kay nasayod ang managtiayon nga daghan akong experience sa pagtrabaho sa hotel. Ang advantage kay mao nga nasayod ang lalaki na mong amo, nga doon ako yung advantage og mga knowledge sa housekeeping sa maong hotel. Kaso lang, unang adlaw pa nako nga nakauban ang maong managtiayon. Nakapatimaho nako og problema. Walay salig ang lalaki sa pamilya sa babae. Nadunggan magud nako ang amo na kong babae nga nakikistorya sa iyang mga paryente sa cellphone nga matud pa niya nga wa kuno'y salig ang Amerikano sa iyahang pamilya. Hangtod nga personal ko nga giistoryahan sa Amerikano. Kami lang duha. Matud pa niya, You know what, Leonie? The reason why I hired you is because I know that you are not related to my wife or anyone in her family. I want you to be my side, Leonie. I will trust you as my faithful right hand. 7 ka buwan diri sa Pilipinas ang managtiayon. Dako na ang tiyan ni Ma'am Rona dihang nibalik sila ni Sir Phil dito sa Los Angeles. Dito na kuno manganak si Ma'am Rona. Dihang nilarga na sila, diri na sa panimalay nila ni Puyo ang mga ginikanan ni Ma'am Rona o kamanghuran niya nga igsuon nga si Joanne. Wa ko makauyo nila. Grabe ra kay sila ka feeling. Labi na ang mama ni Ma'am Rona. Feeling niya nga reyna siya. Wa siya lang gibuhat kundi sugo kay sugo lang. O kung masuko pa gani, murag siya nagpalamoy nimo. Balikason pa ka nga way kwenta ka mga pagkatao. Ingana kangilad ang mama ni Ma'am Rona. Maldita ko sa una. Mao nga gikuyawan ko basin mo balik ang ako ang pagkapalaaway tungod sa inahan ni nga among babae. Nasayod ko nga makuratan jud siya kung masayod siya kung unsa ko masuko ug magmahay ni siya. Pero tungod kay ako mo'y kisaligan ni Sir Phil, nag-antos ko. Total, 8 months lang sad sila dito sa Los Angeles. Diyang gitawagan ko ni Sir Phil para ibalita ka nako nga nanganak sila kaluhan ni Ma'am Rona. Dito murag gusto ko nga musumbong niya kabahin sa iyahang mother-in-law. Pero gipugngan lang nako ang akong kaugalingon. Kaso, wa ko masayod nga hilom daay nga naminaw ang mother-in-law sa among giistoryahan ni Sir Phil. Diyang nagbaybay nako kang Sir Phil. Kalit lang ko niya nga gialihan ug matud pa niya nga o say gistoryahan niyo kano. Wala man. Hoy, ayaw paglimod na ako ha. Matud pa niya samtang gitulisok niya ang akong naong. Naigo ang iyang kuko nga hait kayo sa kilid sa akong mata. Sakit kayo. Og didto ni taas ang akong dugo. Gitukmod na ko siya, hangtod nga nisadsad siya sa sahog. Ay kung pasok ka ha, tiguanga ka, basin patulan di ka. Syagit pa nako sa naong niya. Pero gipakatao sa jud ni nga tiguanga, nga maldita sad. Matod pa niya nako, ngigahadlokon ko nimo? Katabang ra ka diri. Oh, katabang ra ko diri pero ikaw, dili ka amo nako ha. So ayaw gyud pagpakasayop nga inganaon ko nimo pagtatar kundi patulan gyud ka. Sibog pa'y tigre, nawa niyang tiguanga ka. Sukad niya to medyo galaylo na ang mama ni Ma'am Rena diri kanako. Sakit lang kay siya mututok diri nako, tabis kayo. Muna nga gibawsan sa nako siya og tabis at nga tinutukan. Siguro nabantayan niya nga mao sigurong isog ko tungod kay labanan ko sa Amerikano.
Kaso lang, niabot gyud ang punto nga medyo na bored ko. Oh, taas og dako ang sweldo. Tungod kay gikan ni mismo kang Sir Phil, pero wa ko magmalipayon. Kinsa man say magmalipayon sa sitwasyon nga kauban nimo sa sud sa balay ang kaaway nimo. Pero ang pinakadako gyud nga rason nganong dili ko malipayon, tungod kang Victor. Tungod kay di na kayo siya mo reply sa akong mga text niya. Diyang niabot ang Domingo, gi-text na ko siya. Giingnan ako siya nga manggawas mi, manimba mi, mga alas 5 sa hapon. Inikahuman, mangaon mi sa gawas. Nireply lang siya nga, oo. Pero niputi na lang ang akong mata sa paghuwat niya. Pero why Victor nga niabot? Giaway na ko siya sa text. Maski unsa na lang ang iyang girason niya itong panahuna. Mo nga naglagot ko niya. Matod pa niya nga naglain daw ko no iyang lawas ug nakatuog siya. Pero pagkadungog na ko niya itong rasona, medyo naluoy ko niya. Tungod kinasayod ko nga dili nga na kasayon ang trabaho sa hotel. Pero niabot ang akong birthday, adlong Martes to. Nasayod ko nga day off niya. Ni-promise siya na ako nga magkita mi. So again, naghuwat ko niya sud sa maong simbahan. Pero wa siya moabot. Ang gibuhat nako, giadto nako siya sa hotel nga kundiin siya nagtrabaho. Pero sa wa pa muhunong ang tricycle nga akong gisakyan, doon sa maong hotel diya sa Lapu-Lapu, nakit-an ako si Victor. Dunay kuyog nga usa ka gwapang babae, sexy ug padung na sa sila mosakay sa tricycle. Grabe ang pagbuto-buto sa akong dughan ni ato Papa Joe. Ug human niya to, mao ang pagpangatagak sa ako ang mga luha. Nagkurug-kurug ang akong mga kamot, diyang ako ta siyang teksan. Kinsa ang kauban nimo? Gibuhat man ko nimong tanga, Victor. Naghuwat ko nimo pero doon na di kay kuyog lain. Mao ni text na ko niya. Og diha-diha ni-reply siya dayon. Sorry Leonie, hinawat pa nga mapasaylo ko nimo. Mahal na ako si Venus. Siya ang babae nga gusto na ko nga minyuan. Gikan sa atubangan sa maong hotel, nisakay ko og balik og tricycle. Maski pagani nagluya ko kay tungod sa akong pagsigi og hilak. Wala na nako reply pa si Victor. Tungod kay nga akong gusto nga makahawa dayon atubangan sa maong hotel. Sa sud sa maong tricycle, nga akong gisakyan, na ako'y nakit-an nga gamay kayo nga clutch bag. Og nasayod ko nga dili to gipanag-iya sa driver. Gikuha nako ni. O giablihan ako ang zipper niini. Nakuratan ko diyang nakit-an ako nga puno kini sa kwarta. Daghang kwarta. Sa makadiyot nawa sa akong unahuna si Victor. Tungod kay nga akong ginahuna mao ang clutch bag nga puno kayo sa kwarta. Ninaog ko sa may unahan og dapan nako ang bag nga mura ba og naglibog ang akong unahuna kung unsa. Mao nga nakadecide ko nga mobalik na lang sa simbahan para mag-ampo. Ginahuna na ako nga birthday na ako to. O katong clutch bag nga ako nakit-an, siguro regalo to para nako. Pero sayop. Nasayod ko nga sayop. Human ko nag-ampo ni hila ko. Tungod lang sa mga simple nga mga pangutana. Kanus amang ko mahimong malipayon, Lord. Tungod kay birthday na ako karon, gibinuangan pagyud ko ni Victor. Tao nga gisaligan ako pag-ayo. Siya sa hinungdan nga nung naabot ko diri sa Lapu-Lapu. Pagkahuman ako og simba ni uli ko sa balay. Nagpriso ko sa ako ang kwarto. Dayon akong gipagawas ang upat ka bugkos nga kwarta. Giihap na ako ang matag bugkos. 100 katag 100 og usa ka libo og doon na say 100,000 nga usa ka bugkos. Buti pasabot mga 400,000 tanan. So sa bag dunay banknote nga ako nakit-an. Gamay lang ni siya nga notebook nga listahan sa pangalan sa mga tao. Ang bankbook nakapangalan sa usa ka lalaki. Sa cover page ani, dunay cellphone number nga nakasuwat. Nakaunaw na ko nga textan nako among number. Kay mao jud ni ang tinuod nga gusto na kong iuli ang maong kwarta. Kaso lang, anugon. Tunga to sa milyon ha.
Sayang. Muna nakapangutana na sa ko nga di ka ni pang birthday gift nako. Di ka ni paragyon ni sa kuha o sa ingani nga pamaagi pwede ko nga malipay. Tungod kay pakyas ko permi o nasakitan ko permi sa gugma. Una na kong gihigugma si Pedros pero nawa siya nako. Napahunong ko diyang nahinumduman ako si Pedros. Gibuyan ako ang kwarta, imabaw sa akong unlan. Hasta pagani ang cellphone. Maski pili na ako nga muhigda og imaginon si Pedros. Og dito, napasmile ko. Lahi nga memories ang gihatag ni Pedros diri kanako. Siya manggod ang akong first kiss. Kaso lang, nihila ko. Diyang naunaan ako ang unang higayon nga nagkauban mi ni Pedros. Ibabaw sa dako kayong bato nga naatapad sa sapa. Dihang nananghit siya nako. Nga muhawa na. Napabangon ko pag-usab diyang ninumduman nako ang iyahang gisulti diri kanako. Kung padayon ka nga magbinutan, sigurado nga magkakita pa tagbalik. Og dito napalili ko pagbalik sa mga binugkos nga kwarta ay mabaw sa akong unlan. Ug ang gamay nga notebook, nibangon ko. Ug ikuha na ako ang cellphone. Dayon ni text ko. Usa ka daga o usa ka tiguang medyo datuon ang niabot sa akong atubangan. Sa simbahan nga maoy meeting place namo. Kuwang na lang nga gakson ko sa maong daga. Si Elena. Ug ang tiguang mao si Mr. Noble. Sekretary si Elena sa iyang boss nga si Mr. Noble. Gitagaan ko ni Mr. Noble og usa ka libo ka pesos. Pagkahuman niya na, nang lakaw na sila. Sa ako sang bahin, nibalik ko sa simbahan. Dili sa pag-ampo o pagpangadji, kundili ginahan lang ko nga magstay lang sa dito makadiyot, samtang si Pedros anaa pa sa akong hunahuna. Taod-taod pa niya na, nahunghong pa na ako sa akong kaugalingon, samtang nakatutok sa altar. Unta, Lord, magkita mi ni Pedros. Di ang paggawas na ko sa simbahan, may nag-text na ako. Bagong number. Hi, pwede ba ka karong gabi alas 6, dinner? Ginahan lang ko nga makailan ni mo pag-ayo. Ginahan ko nga magka-best friends ta. Si Lena ni, katong nakabiya sa kwarta nga imong napunitan. Og dito, napasmile ko. Sa tinuod lang. Nindot kayo paminaon ang pulong nga best friend. Mote usa sa butang nga wa pa nako maangkon ang best friend. Ako ang pinakagaga nitong panahon na dihang bata pa ko. Mao nga wa jud ko makasuway nga makaangkon og best friend. Naunaan nako nga siguro reward na ni Lord nako. 400,000 ang akong nauli nila. Okay na kay to. Mao nga gireplyan ako si Elena og sige. Nagkita mi ni Elena niya itong gabi una ug doon na siya regalo diri nako. Usa ka imported nga cologne. Ug usa ka social nga restaurant mi nga nangaon. Ug dito nagkaila-ila mi og maayo. Ug nasayran nako nga dayo residence sa Lapu-Lapu. Taga Bohol day siya. Ug diri siya napadpad para magtrabaho. Iya ta kunutong ideposito ang maong kwarta. Dihang iya kining nakalimtan tungod sa uban pang kwarta nga iya sang ideposito. Abi niya, katapusan ako nuto sa iyahang kalibutan. Sukat niya to na himuing best friends ni Elena. Usahay, iya kong ubanon kung mag-date siya sa iyang boyfriend, si Mark. Pero ako ang iyahang gitagaan og importansya. Nahimong sobra mi ka-close ni Elena. To the extent nga, ako pang naistorya niya ang mga panghitabo sa akong kinabuhi. Ingana sad siya. Kaso lang, naundang lang ang among panagkuyog pirmi dihang niabot pagbalik sila si Ma'am Rona o si Sir Phil, gikan sa Amerika. Kauban nila ang ilahang mga anak. Kaluha manggod ang ilahang mga babies. Nahimo kong busy tungod sa akong pagpadagan sa balay. Ako ang ilang gistoryahan ug ako nasad ang mo disseminate sa mga sugo ngadto sa mga katabang. Hangtod nga kalit lang nga nausab ang trinataran ni Ma'am Rona diri nako.
Pirmi lang siya masuko nako maski wa ko'y gibuhat niya nga sala. Hangtod nga nagduda ko nga gisulsulan siya siyang mama para awayon ko. Ug dito na ko nahadlok. Siyempre, mutuog yun si Ma'am Rona sa iyahang mama. Ug dito, ako nang gianda mga akong kaugalingon. Any moment nga mawad-an ko trabaho, andam na ko sa buhaton. Akong gitextan si Elena. Nangutana ko niya og doon na ba siya naibawaan nga trabaho para nako. Og nag-reply siya, wa pa ko masayod best. Basin na muhawa ko diri sa lapu-lapo. Di manggod maayo ang padagan diri sa opisina. Basin na muli kog buhol. Mao ba best? Saya nga sad uy. Wa pasag ka sa akong kinabuhi. Matod pa nako. Unsa ba ka uy? Mulayo ra gani ko gamay, dili ingon mawa. Pero kung gusto ka, uban ako. Mangita tag trabaho nga to sa amo. Magkuyog ta, for richer and for poorer, till death do us part. Matod pa niya nako, nga doon na pa'y hihihi sa katapusan siyang text. Napasmile ko, tungod kaya nagtuo ko nga masaligan gyud nako si Elena. Og tinuod nga regalo gyud siya sa Ginoo diri nako. Labaw pa sa kwarta. Hangtod nga nilarga na si Elena, padung pauli sa ilaha. Ako, nagpabili lang gyapon ko. Wala man say dautan nga gibuhat si Ma'am Rona diri kanako og iyang mama nga bruha. Kaso, human ang 2 ka buwan dihang nihawa si Elena, kalit lang nga nagsikit-syagit si Ma'am Rona. Matud pa niya nga, kinsay kawatan diri? Kinsay kawatan diri? Pabalik-balik niyang gisulti ni. Gitawag mi niya tanan para paangkunon kung kinsay gakawat sa iyang singsing nga diamond. Dayon kalit lang nga nisud sa eksena ang iyang mama nga bruha. Tungod kay wa man ni angkon diri namo nga mao'y nikuha sa iyang singsing. Ang gibuhat sa bruha, iyang gipangukay ang amo mga gamit. Amo lang siyang gipasagdan. Pero paggawas niya, dala na niya ang akong shoulder bag. Kakinsa man ning bag? Ako! Pero murag gikulbaan ako niya itong partiha, Papa Joe. Akong mauna, ikaw ang kawatan. Matod pa niya, dayon giukban ang bag sa tubangan namo. Pag-ukab pa niya, dito nakitaan ang maong singsing. Ang gusto sa bruha nga iya kong ipapriso. Pero si Sir Phil ang nagdesisyon. Pahawaon na lang ko. Na-explain ko kang Sir Phil pero wa siya maminaw nako. Tungod kay naa sa tubangan si Ma'am Rona. Gipalayas ko nila. Pero sekreto ko nga gitagaan ni Sir Phil og $500. Gidawat man sad nako, una ko nilayas. Gitawagan ako si Elena og matod pa niya nga, welcome ka diri sa among balay best. Matod pa niya. So unsa ko man ako pag ana diha? Mao to nga iya akong gidescribean kung asa siya nagpuyo. Una ko ni sakay og tricycle padung moadto sa ilaha para mo biyahe, nihapit usa ko sa simbahan. Nagampo. Akong giingnan si Lord nga siya na'y bahala diri nako. Naunaw-naan ako nga moagi sa hotel kundi nagtrabaho si Victor. Kaso lang naunaw-naan ako nga para unsa pa. Pag-abot sa pier, nag-text ko ni Elena. Nag-text ako sa akong mama nga nananghid nga mobalhin kog laing lugar. Kaso dili si mama ang nag-reply, kundi si papa. Pagpadasa diri kwarta, wa ko mo reply. Gisapot ko ni papa niya itong panahon na. Gusto niya nga kutungan ko niya. Samtang iyang mga anak, sa unan niyang asawa, maayo man sa mga trabaho, pero di siya makapangayo. Pero kung si mama ang mangayo diri nako, syempre, pirmi na kong tagaan. Isog og bruha sad ang akong mama. Pero wa na ko siya daw maski unsa pay mahitabo. Tungod kay siya ko ni tan-aw ug utang kabubuton sa pagkahimo na kong tao. Ug maski siya pa ang pinakamaldita og bruha nga mama sa tibuok kalibutan, gihigugma gyapon nako ang akong mama. May trabaho na si Elena dihang niabot ko silang lugar. Secretary siya sa insurance company ug doon na siya bagong boyfriend.
Nag-commute lang ko padung silang kang Elena ni atong panahon ha. Una ko nakaabot sa ilahang balay. Buutan ang mga ginikanan ug mga igsuon niya. Nabantayan pa nako nga nakakaplag dayon ko og instant second family pinaagi nila. Ako sad kay nasud ko isip piniyalan sa usa ka internet cafe nga gipanag-iya sa ate ni Elena, si Ate Ernest. Stay in ko sa mismong internet cafe. Tungod kay doon naman siya gamay kwarto sa luyo ni ini og may kusina og may banyo. Si Ate Margie ang tag-iya sa maong internet cafe. Usa siya katumboy nga may ka-live-in nga babae. Buutan sila. Naa sila sa shop kung adlawan. Gikan og alas 2 hapon hangtod sa alas 5 naa sila didto. Tungod kay doon na mo sa ilaing business nga ilahang giatiman gawa sa internet cafe. Ubos ra ang akong sweldo dito pero okay lang. Malipayon man sad ko. Tungod kay daghan kong naila-ila nga mga bagong mga higala, mga suki sa internet cafe o kasagaran mga bagets. Gawas lang kay Samuel o Sam. Guwapo, puti ug maporma. 24 anyos siya. Og dunay kaya ang iyahang pamilya. Kaso lang, adik sa Dota. Pero di sad malikayan nga madagit sad ko sa iyahang mga pahiyom og pasiplat-siplat og pakidat-kidhat diri nako. Og ako na lang nabantayan nga di ko katutok niya. Nahadlok ko nga mahug ang akong kasing-kasing niya og dayon. Hangtod nga dunay usa ka gabi pasado alas 10 to, diyang maniran ako sa computer shop. Mga alas 10:30 to, diyang naghigda ko tungod kay giduka na ko pag-ayo. Diyang may kalit nga nanuktok sa pultahan sa kusina. Naibong ko og medyo nahadlo ko. Nakuratan ko basin og nilayat lang ni sa kural sa luyo. Dito nawa ang ako ang duka. Tungod sa grabing kakulba. Leonie, nadungog na ko nga usa ka tingog sa gawas. Pamilyar kaayo ang iyang tingog. Leonie, abli ko bi. Please, matod pa niya kusab. Diyang giablihan ako, si Sam ang naa sa gawas. Pwede ko matuog diri kung mahimo lang? Gisirad-an mo ko sa among balay good. Nakatuto ko sa gwapo kayong naong ni Sam. Hangtod nga, giablihan na nakog dayon ang maong pultahan para siya makasud. Walay nahitabo ka namong duha ni Sam. Promise na. Diyang akong nabantayan nga maayo gud ubutan siya nga pagkalalaki. Kay wa siya mo take og advantage. Tapad mi sa gamay na ko nga kama pero nag-inistoryahan na ilaming duha. Maski unsa na lang ang among giistoryahan. Siya ang una nga nakatog. O sa iyang atubangan akong gitutukan ang iyang naong. Nindot kitan-aon niyang naong samtang natog. Maski unsa na lang ang nasud sa kung una-una nitong panahona. Gusto nako nga hagkan nako ang iyang aping. Pero dili na mao. Sayop kung ako nang buhaton. Hangtod nga nakatog na lang sad ko. Gipukaw na ko siya sa iyo sa kadlawon. Tungod kay dili maayon tan-awon nga inigsidlak sa adlaw makit-an nga dunay laki nga natug sa internet cafe. Nasayod ko nga nahigugman ako ni Sam. Pero di pa ko sigurado kung sakto ba. Tungod kay pirmi na lang ko nangita og susama kang Pedros. Usa ka lalaki nga matinud-anon sa iyahang gibati. Doon na ako'y kahadlok nga mahigugma papag-usab, Papa Joe. Tungod sa mga kaagi na ako sa gugma. Pero kung tagaan og chance nga makahimamat ko og sama kang Pedro, siguro kumpiyansa ko nga di ko niya pasakitan. Alas 3 sa hapon to, niya ng adlawa, niabot pagbalik si Sam sa shop. Nidiretso siya sa kuha. Nagdala og sa kapuwa nga rose. O gihatag o dungan sa pagpahiyom. Thank you sa imong pagpatug na ako kagabi. Matod pa niya. Gikilig ko og kadiyot, Papa Joe. Kadiyot ra sad kayo tungod kay nisud ang akong amo nga tomboy. Dayon iya akong gisugo nga ipakuha ang iyang high-tech nga camera para ipa-repair. Diha dayon nilakaw dayon ko kay kinahanglan ko no sa iyang uyab ang camera. Dili kay ko kabisado sa maong lugar.
Pero klaro man sa instructions sa akong amo diri kanako. Pag-agi pa nako sa usa ka lugar, naagian nako ang usa ka basketball court. Og didto dunay nahitabo nga liga. Nidiretso ako sa repair shop ug gikuha nako ang DSLR nga camera human ipatesting sa kuha og anigana man kini. Dayon nilakaw nako. Diyang nagyan ako pagbalik ang maong basketball court. Break time to. Nagyaw-yaw pa ang announcer niya to kabahin sa MVP sa maong liga. Napahunong ko. Diyang nalitok ang pangan nga Omar Pedroso. Omar Pedroso. Si Pedros. Niyatong higayuna. Paspas pa ko sa kilat nga nakalili. Usa ka taas nga lalaki ang nagpatunga. Dayon iyang gihubo ang iyang gisulob nga polo ug nahabilin na lang ang iyang puti nga sando. Matud pa sa announcer nga lanog kayo nga kinahanglan kuno magpakita si Omar Pedroso sa iyahang MVP shot. Ako siyang gitutukan pag-ayo. Pero wala na kay ko makaklaro sa iyang naong. Murag dili na kayo familiar. Imagine na 13 years dihang katapusan min nga nagkita. Taas-taas na nga panahon. Ang lalaki nga taas kayo, siguro mga lapas sa 6 feet ang iyang height. Ug tinuod, anggid-anggid gud niya si Pedros, dihang bata pa. Hantod nga naunaan ako nga lilion nako siya. Pinaagi sa DSLR nga kamera nga akong da. Mao na gibuhat nako. Gikulbaan ko pag-ayo. Dihang nakita sa akong kamera ang iyang naong. Labi na ang iyang aom. Nadako kaayo nga naa sa iyahang baba. Si Pedros gyud. Wa ko masayop. Siya si Pedros. Gipicturean ako siya so wa pa siya mushoot. Pagkahuman niya na nihawa din siya. Og iyang gisulob ang iyahang polo. Nidagan ko paduol niya para istoryaon siya. Maugoy paggawas niya. Gikagubtan siya sa mga tao dihang ako siyang nasugatan. Pedros! Pedros! Gitawag na ko siya og napatutok siya nako. Taud-taud sad nga gitutukan niya paggayo ang akong naong. Mura ba og gipugos niya nga makahinumdum siya. Pedros! Ako si Leonie. Wa na ka makahinumdum? Og dito napasmile siya og kalit nga ni duol diri kanako. Og kalit ko ngayang gigakos. Pero kalit lang to. Nganong namo ka diri? Nagkatawa pa siya nga nangutana ka nako. Wa sa dayon ko makatubag dayon. Tungod kay wa ko magdahom nga ang tao nga akong giatubang mao ang lalaki nga sobra kay nako nga gimahal. Pagkahuman na to, iyaha kong giagbayan. Ato ta sa akong boarding house na. Matud pa niya. Samtang naami sa daan nag-inistoryahan na emi. Hangtod nga nakabot mi siyang boarding house. Subo lang kay palamdumon ang balita nga yang giingon nako nga wala na di ay si Lolo Turing. Namatay na kini. Mga 1 year na daw. Matud pa ni Pedros nga okay lang Leonie. Malipayon man sa si Lolo sa iyang pagpanaw. Tungod kay gibuhat na ko tanan para magmalipayon siya. Matud pa ni Pedros. Doon na hinindot nga trabaho si Pedros niya itong panahon na. Nakahuman siya og 4-year course with flying colors. Kaso lang, kalit lang ko nga nasubo diyang nag-text na ang akong boss. Papaulion na daw ko. Mao na nga nananghid na lang ko ni Pedros og nagbinayluay na lang mi og cellphone numbers. So wa pa ko mugawa sa iyang boarding house. Gigakos na usab ko ni Pedros. Walang ka masayod Leonie kung unsa ko kalipay karon nga nagkita ta pagbalik. Mao ni nadungog na ako niya. Samtang napriso ko sa iyahang mga braso niya itong panahon na. Wala na'y laing nindot nga makalabaw niya itong panahon na, Papa Joe. Ang mga gakos sa lalaki nga akong gihigugma. Halos mulutaw ko sa kalsada diyang padung na kumuuli. Mura ba ko gibayaw sa langit. Wa na'y makalupig pa sa katamis akong pahiyom niya itong panahon na. Diyan dayon nananghid ko sa akong boss nga ako lang i-upload ang ako ang picture nga gikuha na ko pinaagi siyang camera. Nisugot man sad siya kay wa pa man moabot ang iyang uyab. Diya napasmile na sa ko pagbalik. Diyang nakita na ko sa screen sa computer ang picture namo ni Pedros. Hank na kayo, gwapo na kayo siya sa akong pananaw. Kinsa na?
Nakasmile nga pangutana sa akong boss nga tomboy. Si Pedro's boss, akong childhood friend. Nagkabuwag mi mga 9 years na siguro niya. Kaganina lang yung nakita. Matud pa na ako. Wow! Unya, sa may natabo. Kasi kinahanglan ka nga mag-leave. Tagaan ka chance nga mag-leave maski 2 kadlaw. Matud pa niya. Mao ba, boss? Oo, syempre naman. Pero sigurado lang ha nga ma-enjoy ka nga kauban ng lakiha ha. O di ko kinahan nga, nagbalik ni mo diri basin maghila ka or magkusmod ka. Og dito Papa Joe, ako din gitextan si Pedros. Ang iyahang reply, muanto ko og Cebu. Na ako'y i-follow up nga papers. Ubanin na lang ko kung ginahan ka. Manuroy ta dito. Matod pa niya. Og dito Papa Joe, nalipay ko pag-ayo. Pagkaugma niya na, gitagaan kong kwarta sa akong boss. Alas 9 pagani sa buntag, nisakay na ko. Kauban si Pedros, padung sa syudad. Grabe katamis ang mga pahiyom sa amo mga ngabil niya itong panahon na. Pirmi ko niyang agbayan, o kami ang pinakasaba sud sa jeep. Diyang nagbiyahe mi padung diya sa syudad sa Sugbo. O among giistoryahan, ang mga panghitabo diyang elementarya pa mi. Pagkahuman ni Pedro sa mga papili sa agency, nanuroy mi. Nangadto mi sa mga malls, o bisan asa pa. Nabantayan ako nga grabe ang pag-vibrate sa ako ang cellphone sa akong bulsa. Pero wala na ako pansina. Tungod kina ako sa laing kalibutan niya itong panahon na. Kauban ni Pedros. Dili ko ginahan nga masikadiyot, makwaan ang among moments. Diyang nangaon mi sa fast food. Dito na ko nakita ang mga missed calls sa usa ka number nga wa ko kaila. Naidua ka text messages gikan sa maong number nga nag-miss call ka nako. Gikan di ay kang Sir Phil, ang akong amo nga Amerikano, ang asawa ni Ma'am Rona. Matod pa sa text nga, "This is Phil. Please get my call, Yoni. We need to talk." O kang ikaduhas ang text niya nga, "I want you to come back here. I need you here." Wa na ko siya reply eh. Diyang nadungog na ako si Pedros nga niingon nga, "Unya na ng boyfriend oy, kaon sa ta." Ibalato na ako kaning panahon nga nagkakuyog talyoni. Matod pa niya nga nakasmile. Gusto ko nga i-correct ang iyang gisulti nako. Gusto ko nga sultian ako siya nga wakoy boyfriend. Pero mas gipili na lang nako nga muhilom. Diyang niabot ang gabi eh. Nag-check-in mi sa usa ka hotel. Samot nga gikulbaan ang akong kasing-kasing niya itong panahon na. Diyang nisud siya sa shower. Pagawas niya, nakatapis lang siya og tuwalya. "Oh, ikaw na ka." Nakasmile nga niingon ka nako. Nag-shower tol ko. Og nadugay-dugay yugo sa sud sa shower. Tungod kay nagsagol-sagol ang naa sa akong hunahuna. "Doon na ba kahay mahitabo namo?" "Yay, angay ba ka ning mahitabo?" "Wa man sa may formal nga relasyon. Mao ni mga pangutana sa akong hunahuna, Papa Joe." Pagawas pa nako sa banyo. Naghigda na si Pedro sa kama. Naka-boxers lang siya, ug wa gyud mo lihok. Nagul ko nga naguna-una nga base nakatug na siya. Mao nga hinay-hinay ko nga nitapad niya. Nilihok siya og iya akong gitutukan. "Kabaw ka, Leonie, gimingaw ko nimo." Hinay nga pagkasulti niya. Mura ba og giduka nga mura ba og nang loy na iya mga mata. "Mas gimingaw jud ko nimo." Matud pa nako. Nilihok ang iya mga kamot padung sa akong mga naong. Og iya kining gihuwap-huwap. Sunod niya na mao ang pagduol sa iyahang naong sa ako ang naong. Napapiyong na lang ko og ako na lang nabatyagan ang iyahang mga ngabil diri sa ako ang mga aping. Duol na jud kaayo sa ako ang mga ngabil. Pero ako, gusto ta na ako nga sa ngabil ko niya hagkan. Mao nga ang akong gibuhat. Ako na mismo ang nikamang padung sa iyahang ngabil. Pagkainit niya itong panahon na, Papa Joe. Tinuod, daghan akong na relasyon. Pero wa na hitabo nga gihatag na ako ang akong pagkababae nila. Si Pedros, ang pinakaunang lalaki. Sa ako ang kinabuhi. Init si Pedros niya itong panahon na. Maski pagani gigilasan ko kay murag first time pagyuto nako. Pero maingon tampunga nga murag langit ang among naadtuan. Dihang gilapa
sa leon ang maong karnero. Dihang nahuman na mi sa championship. Halos di na ko ginahan mo buhi pa niya og nakagakos lang ko pirmi niya og balik-balik na akong gisulti nga gihigugman nako siya. Wa gyud ko masayod nga magkakita ta pagbalik, Pedros. Pero nasayod ang Ginoo nga maski makausa, wa gyud ka mawa sa akong unahuna og sa akong kasing-kasing. Ayaw iapil ang Ginoo, Leonie, matud pa niya. Ngano man? Sa iyahagog ko nangayo og higayon nga magkakita pa pagbalik, matud pa nako. Diyan nakatuto ko niya. Nahigugma ko nimo, Pedros. Matod pa na ako pagbalik. Leonie, dili pwede. May asawa na ko. Naa siya sa abroad. Mao nga musunod ko niya para magkauban mi. Og dito, Papa John, napatunganga na lang ko sa gisulti ni Pedros diri kanako. Mga 1 year naman mi nakasal. Dinalian ganito kay tungod duha ka semana ang nakuha niya nga bakasyon. Nahigugma sa ko niya, Leonie. Sayaha ko gusto nga magkaanak mi. Dito, Papa Joe, wa na ko masayod nga nangahug na daya nga ako mga luha at tubangan mismo ni Pedros. Human sa malipayon og langit nga pamati, mao daytoy baylo. Grabing kasakit. Salamat sa imong paghigugman ako, Leonie, ha. Nasayod ka nga ako ang tao nga nagdako nga gihidlaw gyud og gugma. Mao nga di gyud na ako makalimtan ng mga tao nga nagmahal na ako sa una. Apil na kaato. Halos di na ako kaya nga tutukan pa si Pedros niyatong panahon na. Maski pagani na natug na siya sa akong tapad, halos wa ko makatug atong tibuok gabi. Niabot na lang ang kadlawon. Wala na'y kulor ang akong kalibutan. Tungod kay ang lalaki nga ako din gimahal, gipanag-iya na di ay sa lain. Diyang nibalik mi sa Lapu-Lapu, balik trabaho na sagko. Niabot ang gabi, diyang mag-close ang among shop. Niabot si Sam. Pwede ba nga matugo diri balik? Nakasmile pa siya na nisulti ka na ako. Diya dayon nanginit ko sa kagwapo sa naong niya ug matud pa nako. Matuog ra ka dire? Pangutana pa. Ikaw, wa man sa kay gibuhat. Niya ako, gitabangan sa kunimo. Tubag pa niya. Og dito akong gisirad-an ang pultahan. Kami nasad pagbalik ni Sam sud sa maong shop. Gibiran ako siya palingkod sa monoblock at tubangan sa usa ka computer. Ako ta siyang hagkan ang iyang mga ngabil, pero nilikay siya. Ay kugagki sa lips, Leonie, uy. Sa ako rin ng girlfriend. Mao nga gibiyaan ako siya og nisud ko sa akong kwarto. Nisunod siya, pero wa ko niya pansina. Nainsulto ko sa iyang pagbalibad sa akong hawak niya. Pero kalit lang siya nga naghubo. Hubo tanan. Maoy nakita nako ang nindot og hamis kay niya nga lawas. Og ang iyahang dako ang tanyag nga sweldo ni Sir Phil kanako kumubalik ko sa ilaha. Nasayra niya nga planted ang gibuhat nga krimen bato kanako sa iyahang bruha nga ugangan. Biktima ko sa frame up sa tiguang nga bruha. Pero war sila karon. Actually, taod-taod na sila nga nag-away. Mao nga ang trabaho nako, mayordoma. Ako'y gibinlan sa iyang kaluha nila ni Ma'am Rona og nibalik sila sa US. Dili pa daw kuno sila legally divorced ni Sir Phil sa una niyang asawa, mao nga dili safe ang mga bata sa poder nila ngadto sa States. Basin lang kuno og madamay ni kagubot. May duha ko kakatabang nga kauban sa balay. Duha ka yaya sa kaluha. Nindot ang akong kinabuhi karon. Okay nga akong sweldo. Most of the time, dollars. Napatungha sad nako ang akong mga igsuon sa mua. Ug wa sila reklamo, sila hang monthly allowance. Nailailan ako si Vincent usa ka buwan human pagbalik nako ilang Sir Phil. Wa sa may magdugay. Nahuman lang among relasyon niya tong December. Niyatong panahon sa Misa de Gallo, nailaila sa nako si Eric
Nga ako nasad nga uyab karon. Ingana na lang permi. Magkauyab, human, magbuwag. Usahay, one night stand lang. Tiguang nasad ko ug nakaamgo nasad ko sa akong kinabuhi. Sa kinabuhi nga pantasya. Para nako, sa fantasy lang, makaangkon og tinudunay nga gugma. Para sa kuha, sakto na nga sa makausa na karelasyon ko. Gugma nga gitagaan sa dog importansya. O gihatag na ni Pedros diri kanako. Wa na sad ko magdahom nga makakaplag pa og gugma nga susama sa akong gugma nga tukang Pedros. Siguro makaangkol na ko og relasyon tungod na lang sa kwarta. Mao na lang na nga akong dawaton. Nasayod ko nga di na ko ginahan pa ma-inlove pagbalik. Tungod ang tao nga susama nako, lisod higugmaon. Nasayod ko nga ang akong gugma, ang katapat ra gyud niya na mao ang kwarta. Nasayod ko nga mao na niya ang akong kinabuhi. Sa fantasy na lang ko magunahuna og tinuod nga gugma. Tungod kay ako dili mahitabo nga magminyo o minyuan o higugmaon og tinuod. Mo nga sa pagkakaron muli kay na lang ko nga mahigugma pa. Diri na lang ko to Papa Joe ginaot pa nga mabasa ninyo ang akong istorya sa kinabuhi ug gugma. Nagpasalamat, Leonito.